Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemanitan ko Allah yang utama na salam makapipya ginawa kada sakit, kada problema na mampagian niya. Pada nang kong ngarano Allah. Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya tal jalali wal ikram. Mapi ginawang ka kakabaya o Allah. Kada nga sasakit kakabaya o Allah. Naswalla naskaniyang bu ipakabulong ko sakit. Naskaniyang bu ikasabapan sa daawi daakal. Yuti sabapa pengnitano ko Allah. Ito papayitano ko Allah, manarigtano ko Allah. Ima to mabang sami ang mga urip na Allah na itaros tano ato di tano kapamagusaya ko mga apad ko katuro Allah sa suratul mu'minun. Qad aflahal mu'minun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun. Alladina hum fi salatihim khashi'un. Miya pamagusay tano ang ato kababal yu tao igira di sembayang na mapadalmun ang ato khusyuk. Waladina hum anil lagwi mu'ridun. Yang ito kailangan natalikudin ka sudusa. Ako sumagal ba kada balin yan? Nayasang orang ka na ando manaikat kaso at ako Allah Rabbul Alamin. Naiman dumabang sa amin ang mga urip na Allah na itunog tanoro nagyang ito katiro Allah waladina hum lizzakati fa'ilun. Kandiyakat. Eman azakat mga bangsa may nasuti. Kasutin ay asutin ka na dua. Ayano sa Allah na fa'ilun. Eman na fa'ilun na ipanggulalan nila. Kau pa makwaya bu ang mapipikir sa angot wa zakat na zakatul mal na itiroon Allah na muadun. Ito na yung iran. Nasabab sa ikiatapsiraw ng mga ulama naipong mga sahaba nagyangot wa zakat na dua ang mapipikiron. Paganayron na tazkiyatun nafs. Sutin ka so ginawang ka. Nayasaba pagkasuti ang ako ginawang ka napkersi ka. Napkersi ko na dusa. Miya maganta ka, miya karsi ka lawas ka. Miya manakaw ka, marsi ka lawas ka. Langon na dusa na umangan dusa na marsika lawas ka giya badan ka. Nagiti saba pa igira amia tay suta mga urip no Allah na igira abara dusa na madu. Namiya turu Rasul sallallahu alaihi wasallam na fabi'sa ma tabaunaha ala riqabi. Sabab sa madu subara dusa amia tay na dapat na magaan milbag. Kami karata-rata ay mana niya na tatago niyo pong walay niyo, si ko mga waga niyo, si ko pagawida niyo pong sumiyater, kano, di niyo palabong. Ay bata niyo sa walay, lalantang niyo sa walay, o pa makukabaw niyo, subaw o miyatay, nakasanaan na ipatay niyo, amay ko sumiyatay na baradus. Yan ang mga bangsa niya, mga urip no Allah, sa din sa kala ay dusa o tao na kaduubang kay niya. Na di ka di tanong kabaw, langon. Dapat tarotop akakabaw tanoro na ayat tarotop akap kabaw niya no na mga malaikat. Allahu Akbar. Naya patot na kesuti so ginawa. Naya papaygo ay tano, ay suti tano ko ginawa tano, nakatobat, kapag istighfar, kanggalbok sa mapya. Yan na ni talawa papaygo ay tano. Astaghfirullah. Astaghfirullah wa atubu ilay. Yan to ka, di nga kapag istighfar, di nga katobat, napkalumpyo sa lawas ka. Nagyanan mga bangsa, may mga urip no Allah. Ikira lumpyo sa lawas ka, may puasa ka, may sambayan ka, may taubat ka, may istighfar ka, may sasadaka ka, kalumpyo sa lawas ka.
Na isa na natafsir ang ato katur Allah, walladina hum lizzakati fa'ilun. Ay isa na naisulod ka ko surga. Akakabaluin ka apad ko pakawaris. Akawarisan ka sa jannatul firdausil a'la. Na isaw na. Ikadwa tafsiran mga bangsa mi nagyang ato kandiya kati ko tamok. Nagyang na zakat na dua. Zakat apalyugat agusadka atataw. Nagyang na apalyugat mga bangsa mi mga urip no Allah na isanan iman tuwa adis kastan. Anak kandiya kati ko tamok. Nagirapin dia katan ka so tamok na miya suting ka. Kaya kutaan ka, miya siapa ka. Kagiya, inibgayin ka surko no Allah. Na surko no Allah na may ito na pangninuno no Allah. Kau pamako dagangan, o pamako sukay. Na ibu atama na supat pulo na salad. Ayun gayin ka ko Allah. Abadi sumya nga unaan tanong mabang sa mi. Naya dia katira na umani ikasapulo. Ada menamia kandiakat sa daba ini na pembawa di sutamu. Na iman to namia ka itu. Ka sopat pulo na salad. Allahu Akbar. Yang na sa pulong gibong ka. Dua-dua gato sa 50. Dia kata na. Nasa ramia kanisab. Na iman to panabang sa amin na kinanglan o mga lulutan o mga miskin. Batabila ba nga may quarantine di pakaliyo, di mga pamasayro, di mga pendagang, di mga pamumulaan, nakinanglan yan. Nanam yan makaumaraktan o pakay siya. Kapakay, i-advance so diakat, umay kapakay. O pamakuaya di nga kan diakat na muharram, na imanto. Na ba na matatago ka, tamo ka, na pendiakatan kami ko muharram, na advance ka ko Ramadan, niya pakay na. Ang bagi-biyagi ang ako mga miskin. Bugan kakiran, niya kalala ibalas. Lagit mamunga na tataw. Voluntarya kasir ka ginan so manasa manakasa malun bisadaka kanabab kilbati so tamo kigira amigay ka sa sadaka mata na bad mo ka umani kagiya pagumanan ka kaya pagumaning ka na sa din sa kala ay di nga sid ka napsimbian ra kawaw nialoy tanong ko mga episode ko di tanong ka pa magusya ko sadaka anapakatoron wala ang malaikat o manggawi naya di niyan tiroon ipong kasbang o fajr, natama na sumdob sa alungan, Allahumma ati mumfiqan khalafa. Ya Allah, nalangwa di ingasto, di sedekah, nasambi ingaon. Saya makna niyan, na pinggasto niya. Nasambi das wala asambi, kasambi niyan, napalawan na niyan pan. Yanan mga bangsa mi, mga urip no Allah, pagmang nito no si kwala, amapadtano sa nga mga tao, ay nalayo Allah sa suratul mu'minun, walladina hum lizzakati fa'ilun. Masutitan no ginawa tano, masukititan no sutamok tano, mabaluy tano mga lilimo, mabaluy tano mga kawasa, ang bagan tano susalakaw tano, kaan tano kang gunay, ang ato tamok, apismbir tano Allah. Salam na miskano, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.